Yeah. Big shoes to fill. Usa ka dakong hagit alang ni Konsehal Pablo Garcia IV ang iyang giatubang nga bag-ong chapter sa iyang kinabuhi. Karong gidawat niya ang baton nga gibiyaan sa iyang amahan nga mao ang pagpangalagad sa katawhan. Bisan man og wala kini sa iyang mga plano sa iyang kinabuhi, apan dili gayud matag-an ang panahon. Gawas nga dili usab siya makatalikod sa responsibilidad nga nakatatak na sa iyang gidala nga apelyido, ang pagserbisyo sa katawhan. Duha ka buwan human mitaliwan ang iyang amahan nga si Barili Mayor Marlon Garcia, ang iyang kamagwangang anak nga si Pablo o mas nailhan nga Jan, mao ang magsunod sa iyang tunob sa politika. Bag-o lang nga gitudlo si Jan isip miyembro sa Sangguniang Bayan sa lungsod sa Barili, human kini na bakantihan og usa ka konsehal. Kini tungod kay ang first councilor sa lungsod sa Barili nga si Luisito Loy Ponsica nahimong vice mayor human na bakantihan ang maong posisyon nga gibiyaan ni kanhi vice mayor Julie Flores kinsa maoy nipuli kang Mayor Marlon pagka-mayor. Nakalatid sa balaod nga ang partido sa nawala nga opisyal maoy adunay katungod pagpili sa ilang i-appoint nga ihulip sa nabakante nga lingkuranan. Sa kaso ni anhing Mayor Marlon, 1 Cebu ang iyang partido. Hinungdan nga ang kadagkuan sa 1 Cebu nga sila si Gobernador Garcia ug ang Secretary General niini nga si Kongresista Pablo Garcia ang nagpili kang Jan. Apan bisan man og bag-o pa lang siya nga natudlo pagka-konsehal, aduna na dayon siya mga plano alang sa lungsod sa Barili. Duha sa iyang gilantaw nga prioridad mao ang pagsiguro nga molambo gayud ang sistema sa patubig sa barangay Bulok-Bulok sa lungsod sa Barili aron dili na maglisod ang mga mulupyo didto. Gani mauusab kini ang prioridad sa iyang iyaan nga si Gobernador Garcia. Gawas ni ini, dakong hagit usab alang ni Jan ang pagsiguro nga ipadayon gayud ang damgo ug pangandoy sa iyang amahan nga himuon og tourist hub ang lungsod sa Barili. Gani sa wala pa motaliwan ang iyang amahan, bag-o lang gyud nilang gilusad ang all-terrain vehicle adventure sa ilang lungsod nga maoy nag-inusarang ATV adventure sa habagatang bahin sa Sugbo. Lahi ra gyud kung nagdako ka nga nagtan-aw sa imong lolo ug lola nga sa tibuok nilang kinabuhi, pagpangalagad sa katawhan, nagtuyok ang ilang kinabuhi ug dako ang impluwensya niini sa ilang mga anak ug mga apo. Ang iyang lolo nga si Pablo Garcia nagserbi isip kanhi konsehal, bukal, vice-gobernador, gobernador ug kongresista ug gani nahimo pa kini nga deputy speaker of the house. Samtang ang iyang lola nga si anhing Judge Esperanza Fiel Garcia o si Ma'am Inday maoy nakapasugod sa dako na kaayo karon nga community cooperative nga mao ang CFI. Bisan man og ang pagnegosyo ang iyang gipili, apan nabait na usab si Jan sa serbisyo publiko kay nakatrabaho man siya sa buhatan sa iyang lolo didto sa kongreso kaniadtong deputy speaker pa kini. Nana ko kang lolo nako until na high school ko dito jud ko sa Bisan. Yeah, with daddy and Tito Elson. So you grew up with your grandparents? Yes, grandparents yun. So akong pamahaw paniudto panihapon politics. No? So mao nang sulti nila nga bago pa kong nga politiko, dugay na ako sa politika. Kaniadtong bata pa siya, nagpuyo sa Amerika ang iyang pamilya apan nikuyog siya sa iyang amahan dihang nakahukom kini nga muuli nganhi sa Pilipinas, samtang ang iyang igsuon nga babae nagpabilin sa Amerika. Nagtrabaho usab si Jan sa CFI ug nadestino siya sa Butuan City diin siya ang nagmanage sa CFI branch didto. Karong bag-o, nakahukom siya nga magnegosyo ug wala gayud niya damha nga moabot ang panahon nga mosulod siya sa politika. Apan bisan batan-on pa siya, masaligon ang iyang uyuan nga si 3rd District Congressman ug Deputy Speaker Pablo Garcia nga iya gayud matubag ang maong hagit. Ako ang imong katungdanan, no? Kay una sa tanan, anak ka ni Mayor Marlon Garcia, kadako kayo nahimo dinhi sa lungsod sa Barili. Mo'y nakausab sa dagway sa lungsod sa Barili, mo nakahatag o kahayag sa kalambuan dinhi sa lungsod sa Barili. Dako ang imong katungdanan kay nagdakasangan nga Garcia, no? Nga dugay nang nangalagad dinhi sa Barili o sa tibuok nga lawigan sa Sugbo sa nasod. No? Nasunod nimo that kind and gentle nature of Marlon. Tinuod bugat ang responsibilidad.
nagihatag kanina. Apan, you are a Garcia. And being a Garcia is a responsibility. Ipakita na bisan tuod o patanon pa ka. Ipakita tungod kay usa ka Garcia, imo usab masunod ang nailhan na kaayo na serbisyo tatak Garcia. Dili daghan nga sulti kay lagi buhat ang pasultian. Gawas sa mga plano sa patubig ug turismo, gibutyag usab ni Janjan nga plano usab unta sa iyang amahan nga magtukod og resort ug bag-ong municipal hall didto sa barangay Bulok-Bulok. Himon mo kanig tourism hub unta ni na ang plano nila di tourism hub ang Barili, no? Katong sa Bulok-Bulok, maghimon tog resort diha. No, ug katong bag-ong munisipyo kay atong munisipyo diri is kanang Karaana. O nya, kuan pod. Magkapo ng presentable po atong munisipyo sa Barili, no? Kay kung Barili is kuan biya, it's booming biyang Barili. So, kit parita mauwa pod sa atong mga constituent o sa mga bisita nato, no? Nga kita ka sa kuan nato karon sa mayor's office, luoy kayo, no? So, mo na siya atong kuan nato nga mangita tagpaagi nga makuan to, ma-push through, ma-push mo, mapadayon to ang plano sa kundana. Kung unsa man ang nagpaabot nga kaugmaon alang kang Janjan, wala pa siya kahibaw. Sa pagkakaron, wala pa siya'y plano nga mudagan og mas taas nga posisyon. Apan usara ang sigurado nga iya gayon tutukan ang pagpanerbisyo o pagpangalagad sa mga barilinhon o ipadayon ang legasiya nga nasugda na sa iyang amahan. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.